Usahay mutago na sila para lang muhilak. Ang single mom or single dad, bisan pag unsay ilang naagian sa ilang kinabuhi, magpabilin gihapon na silang kusgan ug lig-on para sa ilang mga anak. Ang single dad or single mom naay mga gabii nga mutago na sila aron mo pagawas sa ilang mga luha. Pero sa atubangan sa ilang mga anak, dili gina sila magpakita nga muhilak. Tungod kay gusto sila nga magpabilin silang kusgan ug lig-on sa mata sa ilang mga anak. Ako ra pero ako para sa tanan. Nagpaning kamot bisan walay kapuli. Sa mata pahiyong na ilang gihatag, mawala ang tanang kasakit sa dughan. Ako